Lambyog sa kagahapon, programang puno sa mga pagtulunan base sa mga istorya sa kinabuhi sa tao nga mahimong maghatag inspirasyon o leksyon kanatong tanan. Lambyog sa kagahapon. Lambyog sa kagahapon. Dear Kuya Ricky, Kuya Rick, dugay ra akong plano nga i-share kinig akong kasinatian sa kinabuhi. Tagualan ko sa pangalang Ronel, Kuya Rick. Usa ko kasiman nga lumulupyo sa usa sa baga barangay dinhi sa Samar. O gabi ni mo, Kuya, liso na gabog kahimtang kani adto. Pero ang tanan, gikaya sa akong mga ginikanan, gumikan sa ilang pangandoy kadako, nga mahimo yung siman pag-abot sa panahon. O garod gaya masabtan ang tanan, tigo di ini ang sinugdanan sa akong kaagi. Ronel, bangon na. Sa baning bataan na. Alas 8 na. Biyahe, pabaya ka pa doong Davao. Ay, ma, butag naman di ay. Nauna sa ka ba, Ronel? Mo, biyahe kapag Davao, kay klase na bayat ni mo ugma. Mo lagi ma, ako malimot. Sayaga, uy. Wagin ako mapangiwig number. Ronel, doon na ka bayagi. Mura ka man og. Wala ma. Ay, unya, hamas papa ma. Naa dito sa gawas ay, nagpaabot na to ni mo. Rodel! Oy pa! Ali ala sa ikot. Mag-istorya hay o data ninyo ni sa imong inahan. Hidup-dubi ka doon hay ha. Nga kinig amog pagpaligkamot. Gamahatag imo mga panginahanglan sa imong pag-eskwela. Ginahanglan gid imo dili sa yangon. Ronel, hinamdumain taon ro ning gipahimang no sa imong amahan. Nakahibaw gid baya ka nga. Ang among pagpaningkamot alang nimo anak. Ug usa pa. Para ra po na sa imong kaayuhan ug kaugmaon, dili man na adto sa uban ng imong pagpaningkamot dong. Lagi ma, pa. Ako panikamutan. Nga dili masayang inyong pagpanikamot. Maulagi na anak. Kasayod ka baya. Ganagabaligya na di ka ba natong iyota. Aron lang ha. Mahatag ka ng ibong mga panginahagnan. Mas kag mahala ng ibong kurso, oy. Mao gani unta. Nganong ka na mapunta ang kursuhang ha. Tanawa ka ron. Pila-pila na ka, luti atong nabaligya in town. Sige lang, good ma. Pa, akong isaan ninyo. Gadili ginako sa yangon. Agad yung gasto. Hala, sige, mamahaw na ta. Kaya hatod talaga dito sa terminal. Ay, kainit ba ron eh. Sustaot sa mapong kong abihiga. Ano gawa mo kung makapag-ayo? Sa number ka to ni Michelle. Ikasaya ka guwapa na mag-ayo. Ay, gano'n nga. Hindi naman siya mawa sa kuna-una. Ay, magkita po tata, Michelle. Magkita po tata. Murag, sakto na di ako baga napalit. Igo-igo na siguro di sa... Masa kasi mana na akong konsumo. Yun na pa. Kanang babae. Kanang babae ganaan sa ukay-ukayan. Si Michelle kini. Ako klarohon ako doon. Si Michelle kini. Michelle? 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 Uy, Ronel. Ikaw. Ikaw lagi. Daan ko pa. Hala, Ronel. Kagamay rin sa kalibutan.
Nagkita gid na kita no, dili pa gid sa Davao. Diri na kas Davao. Kumusta? Ay, okay lang ko eh. Gamay rin kalibutan, no? Gani Bangka. Dili gid mahimo nga malimtan ako ng ibong dagway. Kada kabuutan ni mong naong. Mahimo bang mangayo kong number ni mo? Ha? Sige. Isulat na lang. Isulat na lang palihog, Michelle. Sige ha. Ngayon, apil na lang po ng ibong address. Sige. Kaya basta hindi magkasuroy ko ganito rin. Okay na ba? Ni Ana I-miss ko lang ko ni mo ha. Salamat. Okay. Basig makabisita ko nga to sa inyo, ha? Sige, Ronel. Salamat. Yes! May gabi. Oy, Michelle. may gabi Ronel. Maurin inyo dali. Kanindot sa inyong bahay, no? Na, ang sabay na kanindot. Lingkod. Ora? Wala sila din si Mama o si Papa. Tuwa sila yung gilakaw. Mao ba? Bayo. Michelle? Ronel. Ngano ka? Ay, nagatingahan nga magsigog tanaw sa imong dagway. Natingagit ko. Basin bag doon ay buling ang ako ang naong. Masulti lang ka ha kung doon nakibuling sa akong naong. Ang tinuon, nasayod ka naman siguro kung nga daw kami abot ko din sa inyo pa ni Mahay, di ba? Michelle? Nasayod ko. Pero, mangutan ako nimo. Unsa mo na? Nga nung may abot man tuod ka din sa Davao. Abi ko bag nasayod ka na. Anyway, dili ko nag-eskwela. Mao ba? Oga. Di ako. Gawikan kay gikan ni adtong una nato para kita. Wala ko'y tarong tulog. Ug kanunay na kang aniasa kong una-una. May muot man ko nimo, oy, Ronel. Basig mo ingon nga presko ra kaayo ko pero mao ni ang tinuon. Nakagusto ko ni mo, Michelle. Tinuod ka? Di lang pag ko makasure, oy, kung tinarong ba ng imuha. Andam na akong buhatong ko usa ni mo. Usay gusto ni mong ipabuhat ako. Ano lang ang mamamatun-an ni mo. Nga tinud-anay kining ako ipanultigan na ni mo. I like Sa you. ko ma-promise ha. Pero kaantos ka. Ikaw, pero sa pagkakaroon, dili sa kumo. Pero Michelle, karon og sa musunod pa nga mga panahon, maurag ang kwentaha. Ug mas maayo ka karon na lang di mo tubagon kining akong gustong masahiran ka na ni mo. Ay, I love you. Ronel, sayon ra kaayo dito ko nang I love you. Pero kung imo nang tugkaron, lisod di ba? Gusto ni mong tugaron ako. Ambot ni mo diha, Ronel. Dili ni mo masahiran kung dili ko na masugton. Matugkad lang ni mo ang butang kung imong tistingan. Busa yung naglagan. Tinud-anay kinig ako. Na, sige. Ma'am ka na imo. Pasabot, pasabot. Sumanga Siya. imo, Ronel. Buot ko ba pasabot ka? Kita na. Ay, unsa pa man di ay, Ronel. Yes. Yes, salamat kayo. Salamat kayo, Michelle. Huwag di ka magmahay. Di ka magmahay sa imong pagdawat na yun sa kugugma. Basta ha, Ronel. I-promise pa din mo na ako.
Nga dili ko nimo pahilakon o paantuson. Promise. Akong isaad ka na di mo, Michelle. Akong isaad di mo. Ug nahimo giyong kami, Kuya Rick. Alag na ako. Ako na ang lalaki nga pinakaswerte sa tibok kalibutan. Ug dili mabayran og bisan unsa ka na kong kandidat sa pagsugot ni Michelle ganina ako. Ug hangtod gimiabot gyud ang panahon. Nga amo ging nahimo ang butang nga dili angay bahitabo sa dili pakasado. Og hangtod gausa ka adlaw ni ana samtang tuan na pud ko sa panimay. Sila Michelle. Ronel. Ronel, doon na tayo problema. Problema? O, sa problema? Nga nung gikasukan ka, gikasaban ka ba sa mong mama o papa? Wala, Ronel. Tugi, wala sila masayo din eh. Unsa man? Ronel, nagmabdos ko. Unsa? Ronel, nabalangka ko. Basin masayo sila si mama o si papa ini. Dili pa na akong andam na isulti nila, Ronel. Ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka. Kaya panubaganti ka. Ronel, nabalangka git ko. Sama sa kong giingon mo. Mahado ko sa akong mga ginikanan ko. May Ayaw bawaan ka, nila nga no. nagbabdos ko, Ronel. Magatubang ko nila. Basta. Bahalag na eskwela pa ko pero akong tiguhaon. Mahatag na ko ang inyong mga paginahanglan. Ilabi na sa umabot na itong anak. Salamat kayo, Ronel. Ulag di ko masayop sa akong pagtugyan sa akong kaugalingon dihan nimo. Tungod kay imong tubago ng imong himon ako. I love you, Ronel. I love you too. Mahal na pong kaayo ka. Huwag ayaw yung kanuday ka pag masalubon kumikan kay basino niya maapektuhan ang atong anak. Salamat kayo, Ronel. Imong gihupay ang akong kagulaanan karon. Sige, ako din isulti sa akong mga ginikanan ng hitabo nato. Isulti? Kayo ba bumali ko? Aron sa pagkikistorya gito kanila. Salamat kayo, Ronel. Kaya ko ni mo tagig problema. Mayong gabi Nan. Oh, maayong gabi kanimo, Ronel. Lingkod, Ronel, kay magsabot ta. Nan? Ronel, nisaysay na ka namo si Michelle. Ug nahibaw na gid siguro kasabation sa usa ka inahan, dili ba? Ronel, nabalaka ko sa akong anak. Ug sa among kahimtang karon, dihado mi. Nang, ayaw ka nagpunaw na Sa ako nag-iingon nga doon ni Michelle. Panabagan ako siya. Dili na ko talikdan ang responsibilidad nga akong kibugma. Pero doon ako'y hangyo ni Diyo. Nga ako mahimo. Dili lang una, himo o nagkasal. Dili lang una magpakasal ni Michelle gumikan kay. Ako sang humano nag akong pagtuon. Ronel, pwede man ka na, Ronel. Pero mas maayo siguro nga mahibaw ang imong ginikanan ini. Akong isulti ka ito nila. Ayaw ka balaka, anak. Akong isulti nga ito ni mama at papa. Oh. Pero hangyo lagi sa ako, hangyo sa ako karon. Total sa sunod tuig, magkagraduar na ko. Ug lauman nga makasakay gilayon ko. Oh, basta kay... Makasakay ko sa barko kay si Barbadag akong kikuha. Taro wanggit ka ng imong pagpaninguha sa kong anak, Ronel. Dili ko buot. Nga pasakit na nag-ityong anak. Basta ha, ang imong saad yun, Ronel. O, mauna to ang sabot, nakasabot mi kanimo, Ronel. Oo, nang. Pero, ayaw kita og tinuntuhi ang among anak, ha? Dili ka na mahitabo, nang. Gimahal ko si Michelle. Gimahal ko siya. Unsa kini ka tinuod, Ronel? Nakapamapdos man kuno ka dito sa Davao. Naunsa ka mang bataan na ka. Ma. Wa ka man taon magudahuna sa atong kalisod. Ma. Tinuod ka na. Huwag dili mahibog akong talikdan ang responsibilidad ka akong nasugdan. Wa ka ba di ay taon magmangdo, anak? Kasi papa nimo ako. Grabe nang pahimangno nimo, pero ngano ba gid taon nagibuhat man nimo? Ma.
Bisan og nahitabo ni. Pero dili na ko pasagdanig akong pag-eskwela. Hapit ako maggraduar ba? O lagi, anak. Pero doon na ka na responsibilidad. Sa ako nang ikaingon pa. Bahalag doble na akong responsibilidad. Ako di ka tumangon. Sige lang, ma. Basta padayon lang mo sa pagsuporta ka din ako. Ay lang mo kabalaka ni Michelle. Kaya ako na bahala diya. Na, ay mas maayo siguro nga. Aron, di tama kayo madakagasto. Dili na lang napapuyan ng Michelle nga imong gipaburusan. Sa man bataan na wa ka man mag-amping. Mama, uy. Ma, depende na unya na ni Michelle. Sige lang ako lang sultihan o gusugot pa siya nga dili na lang una mo puyo sa ato. Sige. Nagatag, kagyag na kong problema. Ma, ay nagugawyaw pa. Basta, makahuman lagi ko. Congratulations, Ronel. Makahilak man pud ko eh. Salamat, Sa Michelle. katapusan, Ronel. Nahuman ka ng yun. Salamat. Huwag ka mahimo ng sima ng ibang bana. Di ba? Proud kayo ko ni mo, Ronel. Huwag salamat pag kaayo kay nisabot ka. Sa ibang mga ginikanan nga misabot ka din ako. Salamat kaayo. Ronel, wala na sila mahimo tungod kay niya naman eh. Magdi ko magkatuo ba? Nga nahuman na gid ka pag-eskwela. Huwag ka na. Huwag dili tungod di mo. Siguro, duha-duha ka makahuman ko. Kubikan kay tungod di mo ni anak badasigon ko. Huwag nahuman ka na ako pag-eskwela. O, salamat po sa imong mga ginikanan kay. Bisan og naingani ato ang kahimtang. Gipadayon ka nila sa papa-eskwela. Oy. Supportive kay ako mga ginikanan. Bawa ka. Tabangan gid ako sila. Kung makasakay na ko sa barko. Ay, excited na gid kayo, Coronel. Nga makatrabaho ka na. Basta, una na nang kasala o himugso na nimo ang ato ganan. O lagi, nakasabot ko. O kung makasakay na ko. Ay, ato ginayampo sa Ginoo, Ronel. Nga makasakay ka dayon og barko. Kaya aron po matumanap sa bang imong dugay ang gipangandoy. Ay. Pag-abot sa panahon, dili na ito maglisod. Magpatukod ay tagdak kong balay. Kanindot ka, no? Patukod na taog kaugalingon na tong bahay o kaugalingon na tong luti. Excited kaayo ko, Ronel. I love you, Michelle. I love you. I love you too, Ronel. Michelle, Ronel. kadali sa panahon, no? Oh, Ronel. Dako na imong tiyan. Oh, Sunod bulan, mga ka na. oh, lagi, Ronel. Pero, Ugma mula ka na po ko. Ronel, nabalang kabaya ko. Mingaon man ko ni mo, Ronel. Ay, kabala ka. Huna-huna nga bisan to ako sa layo. Bisan to ako laod sa dagat. Huna-huna nga ni ara ko sa imong kiliran. Ronel. Basta, pag-amping baya dito. Una-una ka na yung imong pamilya. Una-una ako, labas sa tanan ng imong anak. Nga umabot na tong anak, Ronel. Basin ba yung maparihan ka ng uban, ha? Maayo lang sa saat-saat. Pero di ay tunay laing mga babae. Ronel, nabalaka ko nahatlo ko. Dili man di ay ilalim mo eh. Nga, ingon ini ang matang sa imong trabaho. Michelle, wapagani ko na kalakaw. Dahil ka na diha.
Dili lang na ako mapugan akong kaugalingon. Relax ra gud diha. Sa ako nagikaingon mo, bisan to ako layo. Apadag akong kasing-kasing akong ibilin niya rin mo. Salamat, Ronel. Wala nila ang babae ka baga panag-iyan ako. Ikaw ra gyud. Salamat, ha. Og manginaot ko nga. Dili ka matintal sa uban. Bisan pag ingani ka gwapo ang imong bana. Pero dili dali-dali ka matintal sa uban. Promise ni mo, ha, Ronel. Oo, oy. Sige na, oy. Mga Basta. tugot. Tanawa ng bata, oh. Sige, nagsikat-sikat. Kagawas na. Ronel, sige na, matulog na ta. Ay. Si Ronel. Hello. Hello, Michelle. Ronel, may kinakatawag ka. Kumusta? Ronel, gimingaw na ko nimo. Makaulit ka ba? Michelle, pasensya na. Basta, inigaw man nimo diha. Ulit gidayon ka. Oy. Gimingaw na gidbaya ko nimo, Ronel. Oh, laki, bulit na yun ko. Kibigkaw na po kaya ko ninyo. Ug excited ako makakita sa itong anak. Ronel. Isend na mga picture, ha? Picture sa baby. Sige, Ronel. Isend na ko ina. Oh, basta na ko igipanadi, ha? Dadag control number sa imo. Kuhaan na lang, ha? Ronel, ha? Salamat kayo ini. Oh, sige. Magdali ako kayo. Ronel, pag-amping ba yung mong kaugalingon, ha? Ikaw po, pag-amping po. Pag-ampo, Bermi. Amping po mo ni baby. Salamat, Ronel. Bye-bye, Michelle. Bye-bye. I love you, Ronel. I love you too. Ma? Ronel, anak ko. Nigwapo kayog samot, dog. Niliwat na gid kag samot sa imong amahan. Gwapo kaayo pogi. Baba, oy. Magkaanda man siguro ta anik pasalubong niyo noon. Ronel. Ito ma, si Michelle. Nitambok ka man jud. Oy, disinte lang jud ka kaayo sa imong pamarog ay. Ay, sus. Mag-istorya na tabahin, anak ma. Pero si Michelle, si Papa, asa man? Si Papa nimo tuara sa bahay. Ang imong asawa, ako man to gitawagan si Michelle. Oh. Pero naglain man ko ng iyang lawas. Ha? Gano'ng magkaha? Basin, huwag doon ay gibati dong. Mao ba? Sige. Huwag ma. Dito ta sa inyo balay o na buhapin. Ay ako maulit sa amo aron nga masurpresa ang akong asawa. Sige, dong. Mas maayo kay... Sige. Gimingaw na pud minimo ni Papa. Oy, dito usa ta sa bahay, dong, ha? Sige. Dito usa ka mahigda, dong. Ay, mulir ako diyang gabi, ma. Dong. Karon lang gud usa, dong. Pamaray ganang sa imong inahan, dong. Gimingaw gid baya ko nimo, dong. Ay. Sus, basta ka mo. Sige. Sige, dito mo balibaran, ma. Michelle? Ronel. Ronel. Ganong tapaw ka man kaayog. Pagbati. Ganong di ka man mo atubang. Sa may problema. Ronel. Ronel, tanawa ko. Unsay buto sa butaan eh. Ronel, nakasa. Unsa ni Michelle? Ronel.
Rodel, nga no bang, unsa ba nga, karon ka pa gani. Ibalik ka man dayon. Sakit kayo ba? Masakit kayo. Wala pa rin yun na monitor si Michelle. Ha? Unsa man nahitabo di ay? Mabto si Michelle. Unsa? Ay, Dong. Wala ba rin yun monitor ang akong asawa? Dong, kaklaruha, Dong. Tinood ba? Mabto si Michelle, ma. Dong. Gano ba? Gano? Kung gano sa ako seryoso sa kababae. Una pa ko binuangan. Gano man. Dong, pasaylo ami, Dong, kay wala man pud mi nakamonitor sa imong asawa. Pero ma, ni salig man nanggut mi ni Michelle kay tarong man pud baya si Michelle, pero nganong nahitabo man, Dong. pero usa na akong desisyon. Dili na ko mag-asawa, Michelle. Dong, Dili na ko magpakasal niya. Dili na. Kaya sa pagkakaroon, nabinyo si Michelle sa laing lalaki. Kadtong lalaki nga nakapamabdos niya. Ug ako, nibalik ko sa pagsakay sa barko. Kuya, nindot ang dagan sa kuga kinabuhi. Dili ka baga panahon. Doon ako hinigugma. Ug nagplano na pud bigyan mong pakasal. Ug ang among anak na anapod sa kumpulan. Gumikan kay nag-eskwela naman sa high school. Dili ka baga panahon. Ug hinaot ko yan. Pinaagi ni akong kasinatian. Matagaag katinawa. Ang mga kalalakinan nga nagproblema usab. Sasama na ako. Imong magtatampo, Ronel.